Mayong gabi is tanan nato mga kaigalaan, mga kaigsunan. Ilabi na sa ato nga mga live viewers na nagsunod sa Facebook ug sa YouTube. Actually, ang ato nga series ni kagabion mga kaigsunan, giuluhan nato ni siya og eternity from earth to eternity, preparing for heaven. Kini siya nga title sa series mga kaigsunan ni nga semana. Na-inspired ko ini nga topic tungod kay ang akong usa ka suod nga higala kanhi mga kaigsuonan, usa sa mga treasurer dito sa Lorito District sa Agusan del Sur. I think 28 years ago, dugay-dugay na gyud mga kaigsuonan nga panahon. Nag-text siya sa ako last week, ingon niya, Pastor, 86 na akong edad karon. Pero nagpaabot ko sa Ginoo. Pastor, ingon niya, magkita gyud ta sa langit. Mga kaigsuonan, naglisod ko pagtubag, pero nagtubag na lang po ko sa iya, ingon ko nga, uunay, magkita ta sa langit. Pero mga kaigsuonan, mga higala, dili na kasayon, nga muadto tag langit. Kung muadto tag langit, mga higala, mga kaigsuonan, magkinahanglan ta nga naatay buhaton. We need to do something, mga kaigsuonan, sa ato nga pagpreparar nining ato nga panahon karon. Sa nining kagabion mga pinalangga, kini sa nga series, ato ni siyang pagasugdan sa title nga sa ato nga topiko nga gitawag og time, a precious gift or a wasted opportunity. Kini siya nga topic mga higala, mga kaigsunan, magahisgot kini siya unsaon nato pagpangandam nga gikan sa ato nga gipuy-an karon diri sa yuta mga pinalangga mga kaigsunan, atong ikauban ang atong Ginoong Hesus sa wala na gyoy katapusan og sa tanan nga mga nagpaabot sa Ginoo. Ang ato nga text makita mga kaigsunan sa Jeremias 8:20 nga nagingon dinhi, the harvest is past, the summer has ended, and we are not safe. Kini siya igsuon ang topiko atong pamalandungan apan sa dili pa ta mo padayon sa unahan, ako mo hangyon nga magampo ta. Labing gamhanan bala na mo nga Dios ning orasa sa gabion, samtang Ginoo kami magapadayon sa amo nga pagtuon. Niini nga semana, tudloi kami Ginoo, tabangi kami, na sa tumang kasayon among masabtan ang imuhang pulong. Kay kini akong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Igsoon higala, sa ato nga pagtuon karon, atong hisgutan ang 3 phases of time or stages of time. Kini siya igsoon higala, nagahisgot kini siya nga adunay mga panahon nga ato nga nabatnan nining mga kapanahonan. Kung imong tanawon ang background higala igsoon sa sinugdan, sa diha nga ang Dios naglalang sa tao, kang adan ug kang iba. Ang gidesign gyud sa Ginoo mga kaigsunan nga ang tao, si adan ug sa iba ug tanan niya kaliwatan mabuhi sa walay katapusan. Kaya ang Ginoo mausab ang author sa panahon. Apan sa diha nga nisulod ang sala, mga kaigsunan, pinaagi sa yawa. The very good plan of God was being thwarted, mga kaigsunan. Distorted. Nausad mga pinalangga, mga kaigsunan. Mao na nga karon ang atong pamuyo, mga kaigsunan. Ni atas sa malisod og limited nga panahon sa ato nga kahigdayonan. Mga kaigsunan, mga higala, mga kapaglaom. Unsa ang resulta sa diha nga nakasulod ang sala sa kalibutan, mga kaigsunan. Kung imong tanawon mga pinalangga ko mga kaigsunan, grabe ka devastating ang resulta. Ang plano sa Ginoo nga ang tao mabuhi sa walay katapusan. Pero sa diha nga nakasala ang tao, igsuon, kita nato ang resulta. Ang atong lifespan of existence, mga kaigsunan, is being affected. Tungod kay kitang tanan mamatay sa nagkadaiya nga schedule sa ato kamatayon. Pero karon mga kaigsunan, ato tanawon nga human sa pagpakasala, mga kaigsunan, human sa lunop yun. Before sa lunop, mga kaigsunan, ang lifespan sa tao, 900 years. Within fact, si Adan, mga kaigsunan, 930 years. Methuselah, 969 years. Taas pa kayo ang edad sa tao, mga kaigsunan. Pero human sa lunop, ang edad sa tao mikunhod, mga kaigsunan, gikan sa 900, nahimo na lang 300, mga kaigsunan. O ang average nga edad sa tao karon igsoon sa atong kapanahon
Even from King David, mga kaigsunan, ang Solomon, 70 years. Grabe ka, apektado na yun kayo, mga kaigsunan. Mga kapaglaon, adunay usa ka panahon nga, kini nga istorya, mga kaigsunan, akong nabatian, I don't know kung tinuod ba ni siya dili, pero adunay moral lesson nga itong makuha mga pinalangga. Sa diha nga kini nga lecturer, nagsaysay siya, sa usa ka dapit nga nag-search kung kinsay pinakataas kayo og edad sa ilahang existence, sa ilahang city, mga kaigsunan. Usa ka baryo ang ilahang gibisitahan, adunay 89 ang edad. Nagbugha pagkahoy, mga kalilisang mga kaigsunan. Grabe ka, baskog. Nagbugha, imagine, nagbugha pagkahoy. Sa Pikas Baryo, naapoy 94. Kumplito pa ang ipon. Grabe pa mukaon, mga kaigsunan. Naghuna-huna, nagkatong nag-interview, nga mauna siguro niya ang pinakataas o edad. Pero, naapagyo ning ingon nga, naapay pinakataas o edad. Na dito sa Pikas Baryo, atong bisitahan. Pag-adto dito mga pinalangga, tuay, grabe na katigulang. Kuan mga pinalangga, nagkalingaw pa og daro, makalilisang. Gipangutana mga kaigsunan, ang mga tao, ang katong nag-interview, wa na mangutana og pilay edad tungod kay nakita nila nga grabe na gyud kay daran kayo. Gani mga pinalangga o mga kaigsunan, ilang gipangutana, tay, unsa may sekreto nimo nga grabe man nimo katiguang nagyug kayo ning kalibutan na. Unsa man gyud imong sekreto? Igsuon abi nimo kun say tubag sa mga tikulang. Ingon niya, ang akong sekreto simple ra gyud kayo. Walay pugong sa gusto. Kaon bisan unsa. Walay pugong sa estilos pagkinabuhi. Abusado. Bisyo na atanan mga kaigsunan, dugay matulog. Ha? Grabe ka delikado. Unsa man imong sekreto, tay? Grabe magyud na kakuan. Ya, tay, pila man gyud pila man gyud imong edad karon, tay? Ang tubag niya mga kaigsunan, ingon niya, ang edad nako 69 pa. Mga kaigsunan, makalisan kayo. Ang resulta sa sala, mga kaigsunan, grabe. Kung imong tan-awon, mga kaigsunan, ang iyahang kita igsuon, dadaot yun ang atong lawas tungod sa pagpakasala. Hinungdan mga kaigsuonan nga ang tao igsuon nagkaubos ang edad. Gikan sa 900 ning abot na lang yung taon o kining ni ang 70 igsuon. Ang Biblia nag-mention that we are not only living in a limited time but also the evil of time. Perilous time mga kaigsuonan. Mao ni siya ang ikaduha natong atunan o kana siya igsuon higala makita nato sa 2 Timothy 3:1-15. Kung imong tanawon mga kaigsunan, nag-ingon din there will be terrible times in the last days. Kita igsuon, familiar gud kayo niini. Ang uban kanato mga kaigsunan, naka-experience niini. People will be lovers of themselves. Inside the church, mga kaigsunan, na-agree, di na to makita igsuon. Na naapon siya, dili lang nasa gawas, naapon sa sulod mga kaigsunan. Anywhere, bisan asa mga kaigsunan, those kadto mga tao igsuon nga wala gyud bahigugma sa Ginoo sa tinuod diha sila kinasasing. Nagingon didon, and boastful, proud, abusive. Kani siya igsuon mga common gid kayo sa tong susidad mga pinalangga ko mga dili lang sa mga tao nga naa sa iglesia. Igsuon higala naapod sa pangat Kristohanon. Igsuon kini siya nga mga resulta igsuon muni ang resulta sa mga tao nga wala gid mo surrender sila ang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nagingon pa ang Biblia and nagingon niya treacherous, without self-control, brutal, not lovers of good, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Mga pinalaga ko mga kaigsuonan, kung imong tanawon kini siya nagpangahitabo sa atong sosyedad mga kaigsuonan. Kung imong lantawon hilabihan ang kangilad sa ato nga panahon, mga kaigsuonan. Muna gingon sa Biblia, perilous time. Makalilisang mga kaigsuonan. Busa, kita igsuon, ingon nga mga katawhan sa Ginoo. Nagpreparar sa atong kinabuhi, nga balikan sa ato, nga manluluwas nga si Ginoong Hesus igsuon. Naatay buhaton. Kinahanglan nga atong ipaduol kanunay atong kaugalingon sa Ginoo. Atong isurrender ang atong kinabuhi sa Ginoo, mga kaigsuonan. Dili lang karon,
Kundili matag adlaw mga pinalangga. Magpatabang ta sa Ginoo. Kinahanglan tag total dependent, total submission. Kinahanglan totally dependent ang mga pinalangga kung mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang ikatulo mga pinalangga, nato nga isgutan, kanang gitawag og the time is up or close of probation. Kini siya higala mga kaigsunan. Nag-mention ini ang balaan nga kasulatan. Ang pinadayag Jes mga kaigsunan. Naghisgot niya ini. Ingon di doon, that there should be no longer time. Mga kaigsunan, kanisya nga panagna mga kaigsunan, gisulti ni diha sa pinadayag Jes Kapitulo 6. Igsuon, ang atong planeta, hapit na gyud matapos mga kaigsunan. Di na tayo kinahanglan og uban pa nga mga riluon sa padihaa. Kaya ang Ginoo, mutapos na sa iyang provision nga gihatag niya sa mga dautan ining yutaa. Usa mga pinalangga ko mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus hapit na mutapos sa iyang mediatorial work mga kaigsunan dito sa langit nun nga sanctuaryo. Og maghimo siya niya na igsoon kung iyan ang hunungon mga pinalangga ko mga kaigsunan. Nag-ingon ang balaang kasulatan sa pinadayag 22:11. Siya nga nagabuhat og dautan, papadayon na siya pagbuhat og dautan. Og siya nga nagabuhat, siya nga mangilad og mahugaw, papadayon na siya sa pagkahugaw. Nag-ingon diha mga kaigsunan, og siya nga nagabuhat og maayo, padayon na siya pagbuhat og maayo. Og siya nga balaan, padayon na siya sa pagkabalaan. Mga kaigsunan, kana nga panahon mao na ang pagsiragyod sa kaluwasan. Kung atong langay-langayon mga kaigsunan ang atong pagpangandam, delikado kayo. The delay in preparation is fatal. Mga kaigsunan, kung imong tanawon, the saddest word in the English language, mga kaigsunan, is not death. It's not separation. Dili pud mga kaigsunan sickness. Kundili, it is too late. Kana siya mo'y pinakapait yun mga kaigsunan. Mga kapaglaom, adun ako'y sigulanon. Kang dadang o kang birting. Mga batanon nga nagkahigugmaay, mga pinalangga. Kauyab sila. Unya, sa nagkasuod na yun sila mayo, ingon siya matagusan nila nga magminyo na ta. Atong sintensyahan, ato ng taga-hustisya. Kining ato pagbinahalay, magminyo ta. Pagkatamis kayo mga kaigsunan sa ilahang plano. Ngani, ning ingon na dayon si Birting, dang, mamalahi ko, akong hangyoon ang imuhang kamot. Pangayoon ako imong kamot sa imuhang nanay, kay magminyo na ta. Mga kaigsunan, pila may sugilanon, ning sulay sila sa paghangyo. Ning adto si dadang sa iyang mama ni sulti siya, ma, ingon si Birting nga magminyo na kunomi. Pagkanindot kayo mga kaigsunan. Unya, ang tubag sa inahan mga kaigsunan sa dihang nasultihan na siya, ingon ang iyang mama, no, dili mo pwedeng magminyo. Tungod kay ako rang isa, kung magminyo ko, inyo kong biyaan, muban kasi mong bana. Lisod kayo, mga kaigsunan. Pila may sugilanon, si dadang, isulti kang Birting. Si Birting igsuon nag-uulgyog maayo. Unsa man ang atong paghinigog maay. Magminyo na ta, pandili mo sugot imong mama. Niingon si Birting, kung mauna dang, muadto na lang kog Manila. Mo, trabaho ko dito. Pero, dili ko sigurado kung makabalik pa ko din sa atong lugar. Mga kaigsuonan. Nabalakag maayo si dadang. Ingon si dadang, kung mao ka na, akong istoryahon gyud si nanay. Mga igsoon, iyang istoryahan ang iyang inahan. Ingon niya, nay, ma, kung dili gyud ka musugot nga magminyo na minibirting, mas maayo pa nga magpakamatay na lang ko. Kay dili na ko madawat, nga dili mi magkadayo ni Birting. Tamis kaya nga mong pagbinahalay, unya imuhang babagan, mas maayo pag magpakamatay na lang ko ma. Pero ang iyang inahan, nagpadayon gyud mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ningingon gyud nga dang, ayaw sa pagminyo. Kita na lang duha. Wa na ko'y kauban sa pamilya. Ingon si dadang, dili nay. Dili na tamahimong duha. Dili kung mag-inusara ka. Naa si Birting, udako na nun atong pamilya. Mga higala, mga kaigsunan, nagpabilin magyud nga persistent ang iyang inahan. Nga dili gyud musugot nga magminyo. Usa ka gabi niya na mga kaigsunan.
Wa na manihapon si dadang. Ingon ang iyang inahan, dang, anong wa man ka manihapon? Dahil wa ko'y gana. Gusto kong magbinyo. Pero wa man gyud mga kaigsunan. Moto nga, ning adto siya mga kaigsunan sa iyang kwarto, natulog siya mga pinalangga ko mga kaigsunan. Unya, sa diha, nga natulog siya mga kaigsunan, iyang gidumdum gyud ang ilahang katamis, ilahang relasyon. Naunsang hitabo ang mga kaigsunan. Pagkabuntag, nanuktok na ang inahan. Dang! Grabe yung panuktok mga higala mga kaigsunan. Dang! Iyang gipukaw igsuon kay ang tigdigamo sa pamahaw. Si dadang man. Mamingawan mang inahan o dili mo mata si dadang kay mo man to'y muluto, lindot man kay iyang linutuan. Wa siya nahimo igsuon, lakaw siya ni balik sa kusina. Unya, siya na lang ang nagdigamo mga pinalangga. Sa nagdigamo siya mga kaigsunan, iyang gidali-dali. Iyang yung giluto ang paborito nga pagkaon ni dadang, katong itlog. Mga kaigsunan. Unya, sa dito na, iya dayong giablihan. Iya na pong gi-plaster sa lamisa. Ning adto balik siya mga kaigsunan dito sa kwarto ni dadang. Iyang gituktok. Dang! Mata na dang kay luto ng pamahaw. Diyan na ang imong paborito kayo nga pamahaw. Mga kaigsunan, mga higala, why ni tubag? Mingaw kaayo ang kwarto ni dadang. Sila rang duha. Ibalakan ang iyang mahan. Ingon ang iyang mama, unsa kay natabo ni dadang. Iyang gitulod ang kwarto, ang iyang portahan. Gahi, mga higala, mga kaigsunan, kaya niya matulod. Usa, ni-request siya sa iyang mga silingan. Ning adto siya sa silingan. Mga silingan, tabangi ko ninyo. Atong ablihon ang kwarto ni dadang tungod kay dili maabli. Unya wagyan siya gatubang sa akong tingog. Gaina ra gyud ko gatuktok, wagyan siya mamata. Basig unsay nahitabo. Mga higala, mga kaigsunan, nagpalakas siya. Hasta mga silingan. Buto nga mga silingan nga kusgan ning adto sulod silang balay. Nagdag martilyo. Gibunalan ang doorknob mga kaigsunan. Unya nagsulod siya dito sa pultahan. Mga kaigsunan, dito nakita nila. Uy, nara si dadang. Naghigda. Mga pinalangga ko mga kaigsunan. Si dadang naghigda igsuon. Pero wala na'y kinabuhi. Wala na mulihok. Giga ko sa inginan. Dang, kumusta na ka dang? Ganun. Ayaw pagkuandang, wala na magkamulihok dang. Mga kaigsunan. Wala na bumata si dadang mga kaigsunan. Ningon ang yang inahan. Dang, musugot ako mag-video mo dang. Mag-video na mo. Musugot na ko. Mga pinalangga ko mga kaigsunan. Grabing hilak sa inahan. Pero wala na'y mahimo. Si dadang mga kaigsunan, wala na gyud mo tubag. Si dadang patay na. Kaya niya na dahil gabiyo na mga kaigsunan. Ming inom siya usa ka butilya nga tayudan mga pinalangga ko mga kaigsunan. Pait kayo. Usa ka guol kayo nga desisyon. Usa ka sayop nga pagpili sa party sa inahan mga kaigsunan. Sa gipangayo sa iyang anak. Igsuon, it's too late. Ngayon siya, musugot na siya ang mga pinalangga ko mga kaigsunan. Ang atong kinabuhi, igsuon. Ang kinabuhi ni dadang, wala na. Nasipyat mga kaigsunan. Si dadang po sa iyang part, nasipyat po siguro igsuon. Mga pinalangga ko mga kaigsunan. Ang atong manluluwas, mga pinalangga ko mga kaigsunan. Muanhi, mubalik yun. Kinahanglan tang undat mo pangandam. Kinahanglan tang magpreparar mga kaigsunan. Kay basin unyag maulahita, igsuon. Basig buingon ta, it's too late. Igsuon higala. Ang atong kinabuhi, kinahanglan ato gyud kanunay preparahon. Samtang pag-abli pa ang kalwasan mga higala. Dili ta maglangan-langan mga kaigsunan. Nagingon ang Jeremias, igsuon, the harvest is past, the summer is ended, and we are not safe. Pait kayo pamalanggungon mga pinalangga kung mga kaigsunan. Kung kana mahitabo sa atong kinabuhi, hapit na, mubalik ang Ginoo. Usa mangandam ta igsuon. Kining panahon nga gihatag sa Ginoo sa ato. Pwede nato ni siyang magamit. Pwede ni siya mahimo igsuon nga precious gift or a wasted time. It's up to us mga kaigsunan sa atong pagpili. Kung atong gamito ning atong panahon nga nabatnan karon sa pagpreparar sa atong kinabuhi, nagikan ninyo ta, atong maangkod ang saan sa Ginoo nga dadon ta dito sa iyang puloy-anan for eternity. Imong pagpili higala. Akong pagpili. Nagdepende na sa imo. Remember, ang mga panahong naghihatag sa Ginoo sa ato,
usa ka bililhon nga panahon mga kaigsunan. Ayaw saya nga, igsuon. Dili ko malimot, 1984, dito sa Liti mga kaigsunan, adunay bagyo dito nga grabing kusuga. Ang bagyong bising mga kaigsunan, sa ato panahon nga nahitabo, baguhay lang, pariha itong bagyong Odette mga kaigsunan, nga ning lampur na sa daghang mga lugar, hapit tibuok nasod sa Pilipinas igsuon, ang affected niya atong kalisang nga bagyo igsuon. Ang atong mga local government officials, wa gyud magsayang mga kaigsuonan. Naghatag sila mga warning. Ilag yung ipahimangnuan ang tanang mga tao. Ilabi na to mga tao nagpuyo sa mga suba, kilid sa suba, daplin sa dagat, mga areas nga mga prone sa landslide, gipahimangnuan gyud mga kaigsuonan nga mo palis tungod kay ang bagyo mo landfall mga kaigsuonan ang gabi. Igsuon na ang kitong mga tawhana igsuon dito sa Liti atong panahon na wa mangyud gitratar ang warning ingon nga serious. Nagkataw-katawa pamahinoon ang mga bugoy ning ingon pamahinoon nga dili sir kay lahi mi diri sipunon mi og dili magka way bagyo sipunon na hinuon mi mga kaigsunan mga kalisang kita gyud kay ang bagyo igsoon mga higala nagkaadlaw ning bali igsoon ang amihan, mga kalisang, mga kaigsunan, makita nimo ang mga balay nga naano dito sa suba. Luoy kayo, ang mga tao gasyagit, tabang. Pero what na'y mahimo, mga kaigsunan? Gidala na sila sa kuwan, kanang baha, naanod na sila mga kaigsunan, makalilisang kayo. Hilabing naghanas mga nangamatay ito mga panahon na property, mga hayop, mga kaigsunan. Nangadaot sila, nangadamid sila, tungod kay wala nila gitagad ang warning. Wala nila gitagad igsuon. Seriously, ang pahibalo nga adunay bagyo. Mga kaigsunan mahigala. Signs of that time, mga kaigsunan, nagsulti ka nato nga ang pagbalik sa Ginoo, di na gyud mo ba? Di na gyud badugay. Very near. Kung nag-ingon, mga kaigsunan, 50 years ago, nga hapit na mo balik, kadugay na nakabatik mga pagwali, mga kaigsunan, nga hapit na mo balik ang Ginoo. Pero sa atong panahon na igsuon, much nearer than 50 years ago, mga kaigsunan. Usa, ang warning sa Ginoo, ato yung trataron seriously, mga kaigsunan, aron ta, madala sa gingharian sa Ginoo. Igsuon, nining kagabion, atong pamalandungon, ang atong Ginoo, ganahan gyud nga mo abi-abi kanato dito niya sa langit nun nga puloy-anan. Kita tanan mga kaigsunan. Imagine, kung tanaw nimo ang hulagway mga kaigsunan, si Ginoong Hesus nag-andam og purong-purong. Siya gud mismo ang mutaod sa atong mga ulo mga kaigsunan. Mauna ang plano sa Ginoo. Ining yuta ay igsunan, labi ka samok. Dili safe way ang mga kaigsunan. Ang Ginoo nagplano, nagpreparar og nindot kayo nga puloy-anan nga iyang gitanyag sa tanan. Dili lang sa pipila ka mga tao. Tanan nga mga tao mga kaigsunan nga mutuo sa iyahang saad. Igsuon na saya nga. Ang langit ng puloy-anan, mga kaigsunan. Bagong langit, bagong yuta. Paraiso. Ang puloy-anan, mga kaigsunan. Para nako, igsuon, gusto ko mo anak ng lugar. Gusto nako, nga kauban nako sa Ginoong Hesus, wala na'y katapusan, uban sa akong pamilya. Nagtuo ko mga higala, mga kaigsunan. Nga mo po na inyong handom nining kalibutan. Sa mga pinalangga, nining urasa. Ako mong hangyon, nga mag-ampo ta. Labing gamhanan, balaan na mo nga Diyos ning orasa sa kagabion. Salamat Ginoo sa imong kaluoy ug kaayo namo. Salamat sa imong mga saad nga ikaw nagapreparar og nindot kayo nga puloy-anan alang sa mga matarong. Salamat Ginoo sa grasya nga gitanyag sa matag usa kanamo nga kun kami mudawat lamang kang Ginoong Hesus diha sa pagtuo, mangandam sa among kaugalingon tungod kay ang panahon nga among gipuy-an karon delikado, limitado, ug mutak-op gyud ang kaluwasan alang sa tanan, ilabi na sa mga tao nga wala gyud mudawat sa kamatuoran. Nagpabilin nga ilhang gisalikway ang imbitasyon. Ginoo, hinaot nga kami, uban sa among mga mahal sa kinabuhi, makapuyo na ng langit ng puloy-anan. Uman sa 1,000 ka tuig, kami Ginoo, makapuyo na sab sa bagong langit ug bagong yuta, nga imong gitagana alang sa mga matarong. Salamat nga imong panalanginan. Kaming tanan, ang among mga suking tigpaminaw, ang among mga viewers diha sa Facebook, sa YouTube, o
og nagtanaw live pinaagi sa Jesus. Ginoo, imo silang hikapon ining kagabhion. Tabangi kami tanan nga among seryosohon ang among pagpaabot kang Ginoong Hesus. Ang among pagpreparar sa among kinabuhi aron mahimo kaming angayan yan ang langit ng puloy-anan. Salamat sa imong pagdawat namo kay kini akong gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.